Nangaguba ang 8 ka mga kabalayan human gikuso-kuso sa Ipu-Ipu kon water spout sa Panglima Sugala, Tawi-Tawi. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita kining usa ka water spout o ipo-ipo nga naporma sa kadagatan sa Panglima Sugala, Tawi-Tawi pasado alas 3 sa hapon adlawng Biyernes. Ang maong ipo-ipo ang mipadulong sa mga kabalayan nga anaa daplin sa baybay sa sitio Buna-Bunaan, Barangay Luok, Buntal sa maong lungsod. Gani, miabot matud pa sa 8 ka mga stilt house ang nangaguba kung asa upat ni ini ang totally damaged. Yung ipo-ipo po, bigla po siyang sa dagat muna siya sir, tapos nagpunta siya sa mga kabahayan, tapos may report po ng para-social ko, bale 8 household po, pero yung 4, yung grabe talaga, na-wash out talaga siya. Hinuon, walay naangol atol sa hitabo. Sanglit una pa man mi kuso-kuso ang maong ipo-ipo, nakagawas na ang mga residente sa ilang panimalay. Ang 8 ka mga apektadong pamilya, gilayon nang gitagad sa LGU pinaagi sa paghatag og hinabang. Matud sa Pag-asa, ang maong water spout namugna gumikan sa nasinating pagdaot sa panahon sa probinsya. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.